RMN Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong mataltampo nagdasingan niya, baby. Ha? Kinsa man? Ato lang kaw. Taas sa labi. Sige, day. Hi. Love, niyalagi ka. Para maghatod na yung flowers. Para ni mo. Wow. O nagdasa di ko og lunch. Para ni mo. Para sigurado nga di gid ka magutman. Ay, ka-sweet. Thank you, love. Of course. So, ato sa ko ha kay beauty ba ko? I love you. I love you too. Kaswerte ba ni mo si mong uyab, uy? Kaayo, day. Murag wala dyan ko yung pangitaon pa. Kontento na kita ayaw ko niya. Pakasang dayon mo, uy. Ayun ay dugay-dugaya pa. Klaro naman gyud nga, para mo sa usag-usa. Kanindot sa hangin din oy. Mabitaw ang dinahitiga gida ha. Kay naiba akong ganahan di ka din eh. Huwag ka masayop, love. Uy. Love. Love. Nganong niluhod ka, uy? Gusto na ko nga maako ka na gyud. Will you marry me? Makalitan mo sa tanim mo, uy. Yes, love. Di ba paspas na kayo, nak? Duha pa lang ganing makatuig. Pa, bisan pa og duha pa lang may katuig si Lloyd. Sigurado na ko niya. Siya na gusto na kong pakaslan. Unya, na palaila na di kaniya sa iyang mga ginikanan. Iyon na lang mama mo iwa pa. Og plano na mo karong weekend. At dumi sa ila, aron ipaila-ila ko niya pa. Nice to meet you. Yeah, baby. Nice to meet you too, tita. Ay, unsa man, nangaon na mo. Ay, dali. Nagluto man ko. Pati lawon ti ka sa akong linuto. Love. Happy na gid nga itong kasal. Yes, love. Happy kay ko. Kay wag yung kakulian sa itong umaabot na kasal. Maugid. Labi na nga nakita na ko nga pinangga kang mama. Maugit, love. Kaya kung di pa magkasinabot mo sa mama, love. Kung wa pa siya makauyon mo, para na ko. Di gud ko magpakasal mo. Oh.
Love? Love, niya ako susina, love. Love? Oh, ano mo lagi mong naong? Magulaanon lagi kaayo na. Wala ko'y trabaho, love. Ha? Punya? Unsaon ta man ni ron, love? Ha? Ikaw na rin nagtrabaho ron? Oh, nangita pa magtrabaho si Lloyd. Okay na na, uy. Karon raman na. Nahibaw bitaw kag unsa na ka responsable ng imong bana? Mao bitaw, dako kay kog pagsalig niya. Love, kumusta naman imong pagpang-apply? Wala ko mga apply, love eh. Ha? Nga naman? May trabaho. Unya, ingon mo sa mama nga kung magkalisod ko ta, naara ko na siya para tabangan ta. Unsa? Love, layo pa ang sweldo na ako. Unya, wala tayo stocks din sa bahay. Unya, Unsay unya? sa may bukatan ako. Ipaw, bitaw ka, wala ko trabaho. Si mama ni mo. Na, sige bitaw ko chat. Di mo reply eh. Ako, busy pa siguro ito sa tindahan. Eh, tayo sa bagay niya, makapangutang ka. Ay, hala, sige. Love, mag-baby na ta. Ha? Love, di ba na to kaya, uy? Kaya ra lagi na, love. Mabuhi ra mo ni ng uban nga. Way bay. Kaya na sa karsada na to. Makasurvive ng ganun na sila. Ano na kauna-una magkagalit na magka-baby ta? Ngayon ang mag-apo si mama. Sige, no? So, ayan na to. Wa gihapon. Negative gihapon. Ay, paita ba yan eh? Pila ka buwan naman tayo nagpaabot. Wala pa magabon. Unsa kay kasulti mama ni. Magpa-check up na lang ta para sa pagsiguro. Ikaw na ba check up? Ay, ako, sigurado mo ko nga, di ko maog. Ikaw siguro? Ngano na kasiguro man ka? Kuan? Basta, di ba ako? Wa may problema ni mo, ma'am. Unya nga nang umagay ko mamapdos, Doc. Siguro tungod sa stress o sa grabing hagos na baho. Usa na sa posible nga nayunana. Mao ba? Salamat, Doc. Unya, usa mo na nga na makitrabaho. Basig panahon na sad nga ikaw na imong trabaho, love. Unsa? Love, mo pahuway sa ko. Uy, pila ka tuig ko nagtrabaho. Love. Kung mao nang dili ka makahatag na kog apo. Pagitag laing paagi dong, uy. Oh, Unsa kay mayong paagi ma? Pababdos ito og balik imong ex nga nakuhaan ay. unsa? Na kay ex ka na pamabdusan? O lagi.
O yan nakuhaan lang. Ganahan ba yaunta ko atong bayhana? Ma, may asawa naman ko, ma. O niya, makahatag siyang anak ni mo. Ma, Love, nakadesign ako. naka-decide saan sa man? Di ko gustong mahiubo si mama na ko. Manang, musugot ko siyang gisulti. Akong utako ng akong ex. Lloyd, nakadungo kasi mo kaugalingon? Yun. Nakahimo ka pagsulti na ko, ana? Asawa ko ni mo. Asawa nga inutil? Lloyd, kung saan importante para ni mo, ang akong bation o ang isulti si mong inahan? Kung saan ka? Imo kong papilion kung ako bang inahan o ikaw? Ha? Sigurado ka na? Lloyd, Ako piliun ang ako inahan, oy. Kaya ikaw, posible ba kang mubiya na ko, pero ang akong inahan, dili. sobra naman saga. Wa naman ko makailan ni mo. Lahi na kay ka sa lalaki nga akong nailahan sa una, Lloyd. Saan ang gipanuti na mo? Di na ko. Wala kay respeto na ko. Gikapoy na ko. Magbuwag na ta. Umiiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban sa digmaan, nagtalunan hanggang kailan. Dili sayon para na akong desisyon. Grabe ka sakit. Pero, di ko na maantos ang ilang pagtamak-tamak sa kong pagkatao. Bisag unsa pa nimo kamahal ang usa ka tawo, kung wa nay respeto sa usa ka relasyon para nako, mas maayong mubuhi na lang cute kaysa mag-antos. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN.